Atong og gipaminaw nga mga pulong sa Ginoo karon sa unang pagbasa, gipahinumduman kita ni Santiago nga ang tao nga nakasayod unsa ang angay nga buhaton apan wala magbuhat niini, mingon siya nakasala. Sa pagsugod sa Santos nga Misa, duna tay gitawag nato nga contrition portion, kana bitong mangayo tag pasaylos Ginoo o kana kung gamiton nato ang nagakumpisal ako sa Dios naa didto kay akong sala sa huna-huna, sa pulong, sa buhat o sa wala pagbuhat sa angay nga buhaton. Mao na gingon ni Santiago, you know what is right. You know what is good. But you did not do it. Intentionally, you did not do it. So by not doing that, because you know that it is the right thing to do, but you did not do that, you committed a sin. So mao na, there are four ways to commit the sin: thoughts, words, actions, and omissions. So mao, mga kaigsuonan, nga gipahinumduman kita nga kini bitong atong kinaiya nga mga tawo nga mingon pa si Santiago, andakan. Andakan ba, kanang parang as if we are the ones owning or we are the ones controlling the events of our life every day. Manang mingon siya, apan kamo karon nagpagarbo og nangandak, dili kini maayo. Mingon si Santiago. Kay we presume always, no? We presume by our own power that we can control the events of our life. Apan kana bitong ing kinaiya nato nga every day is a grace of God. Every day we rely on the power of God. Every day we beg His mercy, we beg His grace because we have nothing and we are nothing. But dunay kinaiya pod usahay nato nga even when we pray, we usually now, this generation omits the key words for humility and for reliance on God's power and God's providence. Kabantay mo sa atong mga nobinahan, even sa atong mga nobinahan o sa even sa atong mga official prayer books, kana bitong giingon nga "hinaot paunta" nga word, kana nga phrase. We end our prayer or incorporated in our prayers the so-called mangayo ganita, then "hinaot paunta." And then the new generation now, even us, including ourselves, when we use the "unta," we attribute that, we associate that into becoming doubting of the power of God. No, that's not doubt, kanang "unta." Buot ipasabot in the Bisaya nga language, kanang "hinaot paunta," God's willing. God's will. According to the will of God, kung mangayo ta, not according to our own will, that we ask that the grace of God will be given to us. When we ask, it is according to our will. But to give us the grace is not according to our will, but according to the will of the one whom we are asking. Therefore, kanang word nga "hinaot paunta" is word of humility nga buot ipasabot ang akong gipangayo magdepende gayod sa imong kamanggihatagon kanako. So, mao na sa tan-awon nga unsa may mga sense gud aning atong mga prayers, kay we usually found this kana nga phrase "hinaot paunta" or the word "unta" itself. We usually found that in our prayers na novenas and whatever nga mga basahon nato sa pagampo. That word does not mean you are doubting, but that word, you are relying on the mercy of God nga to give you the grace is not according to what you want, not according to your will, but it is according to the will of the giver. Ikaduha, tan-aw nato nga karong sa karong adlaw, gi-celebrate pod sa simbahan si San Policarpo. Si San Policarpo usa ka disipulo ni Saint John the Apostle. So gikan sa mga apostoles, duna po sila yung mga sinaligan. So, kini si Saint Polycarp is a disciple of Saint John the Apostle, the last standing apostle of Jesus, the last one who died. Pagkatapos, kini si Saint Polycarp nahimong obispo sa Smyrna. But when persecution broke out, he was arrested by the Roman soldiers. Then pagkatapos, he before his mga arrestors niya, mingon na siya nga, "Can you give me few minutes to pray?" Then he was given few minutes. He went to the church and he was praying for the whole universal church of Jesus. While he was walking into his martyrdom, there was a voice from heaven he heard saying, "Polycarp, do not be afraid." So, he was never afraid facing his death. So, when he faced the proconsul of the Roman soldiers, then he was asked to curse Jesus in order to be set free. Then, mingon siya nga, "I have served the Lord for 81 years, and He never did wrong to me. Why should I curse Jesus?" And then, the persecutors prepared a large fire para sunugon siya sa kalayo. And this Polycarp was praying. And then, when katong grabe na kainit kaayo ang kalayo, nagbaga-baga na, he was thrown into the fire. Apan, ang kalayo wala makaunsa kaniya. Wa siya maunsa, wa siya masunog sa kalayo, never hurt. Busa gidunggab siya sa kasing-kasing og siya namatay. Gidunggab siya sa iyang dughan, then namatay siya. So mga kaigsoon, tan-aw nato nga kini bitong atong faith sa Ginoo nga we are never exempted of pains and sufferings, but let us always remember, in our pains and suffering there is always that God who is with us to strengthen us in our sufferings. Una, we can face trials in life. We can be stronger than our trials because there is that power who supplied to us by God. Then, if we go to our gospel today, tan-awon nga, diha sa atong ebanghelyo, kining mga tinun-an ni Jesus, especially John, mentioned here, nga iyang gibadlong katong usa ka tawo nga ilang nakita, nga gibadlong nila nga, "Huy, stop using the name of Jesus because you are not with us." Apan mingon si Jesus nga, ayaw sila pagdidi, ayaw siya pagdidi kay walay tao nga maghimog milagro sa akong ngalan nga makasultig dautan bahin kanako. Ang dili batok kanato, dapig kanato. Sa iyang buot ipasabot, he wants his apostles to see the truth that even outside their company, there is still the grace of God. Nga wala sila, they don't have the monopoly of Jesus' power. In fact, sometimes they cannot expel a demon. Because walay ingon nga because they are disciples of Jesus, then they have the monopoly of the power of Jesus. No. Jesus wants them to see that even those people outside their company may do good, and those who are doing good to others should not be stopped. Kaya ang tendency nato, basta dili nato kauban, we are suspicious. Ang tendency nato, basta dili sakop nato, we put them into question. But we should be thankful. The other way around is what is Jesus' point today. Siya nga, you should be thankful na dunay mga tao nga in my name doing good to other people, doing healing, proclaiming my name, proclaiming my power to other people. Kay ang mga disipulo wala may monopoly of the power of Jesus. So, what we should stop? Those who are doing evil to others. Mao na nga we should praise anything good that is done by others, even if they do not belong to us. And then we should put a stop by our own selves. We should put a stop of the evil thing that we do to others. We should put a stop of the evil thoughts that we are thinking, doing for others. But we should not stop others doing good. So kung dautan ang ilang gibuhat, badlungon. Apan kung ang ilang gibuhat makaayo, then it is our Christian duty to see the good. Karong panahon na kampanya. This is the evil thing of our time. Because those opponents will only see their own good and they cannot see the good that others are doing. Mao na nga they name those competitors, those other candidates, they use different names. Nga different names. So you know what are these names, because it is always in the social media. Because they cannot accept the truth that even those opponents, they are also doing good. Mao na giingon ni Jesus, "See the good in others and do not stop them. But see the evil that the others are doing and put a stop on that." So mga kaigsuonan, nindot nga mamalandong ta diha dapita. How can I put a stop of the evil things that is happening now? Is it through my alliance with them or is it through my distancing with them? Kay remember man nato, maghisgot tag morality, moral rules. If I know that this one is doing evil, then I will go with him. I become one of his evil deeds. So mao na nga nindot mamalandong ta diha. The gospel points us to see the good in others and to put a stop of what is not good in us and in others. Manin